Hi bai ug sa tanang mga naminaw karon. And especially to all the guys out there who are not committed in fighting for that one girl that is loyal to them and could risk everything for them. This is all for you, and I hope you'll get a lesson after this. Just call me Matt, 27, from Cebu. Not to brag, but I came from a wealthy family. My dad is a doctor and my mom's a CPA. My older siblings have their own sources of income too. And as the youngest and the unico hijo, physically, I grow up as a spoiled brat, certified abusado, pero guwapo. Bitaw. Anyways, name anything, and I acquired all of it. Everything a teenager could ask for. Yes, I have it all. And I felt like everything's under my control, my supervision. I get what I want, especially women. Every Friday night, I and the squad usually go to clubs to party all night. I am an aspiring DJ, by the way. So party is life jud. To be honest, daghan kaayog mga babae nga niagi sa akong kinabuhi. Pero bisan usa nila wala ko giseryoso. Yes, I am confessing boldly here. I am that kind of a stupid man until God gave me a chance to change. It was break time. I was at the cafeteria kay medyo na hangover pa ko sa laag namo pag Sunday sa gabi. Mga 3:00 na mi nakatulog. Dili unta ko mo eskwela, pero kay lagi kailangan man ko magpa-impress sa akong parents aron palitan ko nilag sakyanan. So mao to nga eskwela-eskwela lang god bisan walay sulod ang utok. Init kaayo unya crowded. So isig pangita og lingkuranan ang mga tao. Naa dayon nay babaeng niabot. Chicks kayo. Mubo og shorts. Sa mao to ni andar na pod akong kabuang. Then miingon tong girl nga, "Excuse me, naay galingkod ani?" Mitubag ko nga, "Naa ra ba? Sabak na lang nako dali." Lagot kay siya og giingnan ko nga buing og bastos. Perte dayon jud niyang sukua. Wala lang pud nako tagda. Katawa lang ko kay hila sad kaayo magsuko-suko niya, siya gani mismo naghatag rason sa mga lalaki para matintal sa iyaha. Tod-tod ana, naay ni duol nga babae na sad. So let me describe her. Taas siya, sakto ra iyang lawas. Gamay siyag mata, straight ang hair. Neat siya manuot, an ilhan kayo nga bright. Lahi ra siya. Murag dali ra mailad ba. Ug miduol na sad siya og miingon nga, "Excuse me, naay galingkod dere?" Mitubag ko nga, "Wala man, feel free." Then may katawa ko. Ambot na unsa ko, pero atong time murag di na ko siya kayang bastuson ba. Naulaw ko magaragara. Naginom day kog Coke adto, guys, niya taod-taod ana nag-order sad siya. Sa balay gatbang minduha niya, walay tingganay. Gabasa lang siya libro. Pero ako sumangil og text-text pero wala gyud ko'y load. Padong na ta ko mo sip sa akong straw sa dihang galibog manoon kog asa akong botelya ato eh. Ahak. Gayama yama lang kog punit. Then miingon ang girl nga, "Ah, did you just murag nagbaylo ta?" Wala ko lain nga sulti kundi "Ha," niya naulaw kay ko. Ug miingon ko nga, "Ay, kanang sorry miga. Galibog ra man gud kog asa ako ani. Sorry jud." Ug mitubag siya nga, "No, it's fine. Sige lang." Dayon nilakaw dayon siya. Sa akong kabuing akong gidala ang straw sa balay. Ambot kaha og ngano, basta. Gwapa siya, I admit. But the plan of pursuing her, nah, ay na lang. I'm a playboy. Pero naa sad ko'y konsensya. Dili sad ko man biktima og inosente oy. Sa mao to, my life went the way it was. Dinay sa kahigayon, miingon ako mama nga, "Anak, fetch your dad, naguba iyang sakyanan." Dayon mi diretso na dayon ko sa ospital. Pag-abot nako, naapay pasyente si dad. Sa mao to nga gatambay lang ko gawa sa chapel sa ospital. Sa sulod nakita nako nga naay babae nga nagampo, pero wala lang nako tagda gihapon. Nag-headset lang ko kay aron mawala ang kalaay sa dihang naguba naman di ay akong cord. Abi nakog ako ray makadungog, dahito naka loudspeak unya kanta pa jud nga remix. Then ay miingon ako nga, "Excuse me, can you just please turn off your loud music? I am doing some devotions inside. Please." Aha ka jud. The way she stared at me, she's very charming. Murag wala siya nasuko. Kalma kaayo ang tone. She's really amazing. And she's the girl I bumped in the cafeteria. That girl. Ug miingon ko niya nga, "Sorry miss, really, I gotta go." Taod-taod ana nitulo iyang luha. Then miingon nga, "Sorry ha, I did not mean to distract you a while ago. I'm really having a hard time right now. I didn't mean to confront you with the noise. I'm sorry." Then miingon ko niya nga okay ra and I tap her shoulder. "It's okay. It's my fault though. I was not aware nga naguba na diay ang cord sa akong headset. I should have checked it before using. It's okay. I should be the one to apologize." Suddenly, there was this unexplainable feeling inside of me. It feels like another part of me eventually came out at the moment I started talking to her. And seeing her face once more, she's very pretty, yet very innocent. Then ako siyang gipangutana, nga, "Can you manage?" Mitubag siya, "Yes, I'm sorry for being emotional." Mitubag ko niya, "It's fine really. If you want someone to talk to, I'm here." Then mitubag siya nga, "Thank you. It's just that my mom is in a coma right now and I'm afraid I can't lose her." Mitubag ko nga, "I'm so sorry. I know, it's not that easy." She continued weeping and I continued tapping her back. I can feel the pain she's feeling. Bisan inani ko, kamao sad ko maluoy. Taod-taod mitawag akong papa, maong nananghid na ko niya og miingon nga, "Look miss, I'm really sorry but I have to go. My dad's waiting at the lobby. I guess I shall see you around the campus soon. I'll pray for your mom." Then mitubag siya sa iyahang ngalan. Sophia. It's Sophia. A week after to nahitabo, nag-hope ko nga makita na ko siya sa campus, pero sa kadaghang estudyante, medyo malabo na yun. So mao to, wala na lang ko nag-assume nga makita pa nako si Sofia. Dayon ay sa kahigayon. Lunes to, nagulan-ulan dahil niya since wala pa nayo ang sakyanan ni Dad, mao tong ako na sad ang nagkuha sa iyaha kay naghatod sad ko sa uban niyang prescriptions kay nabilin sa balay. Sayo ko niadto kay basin mo kusog ang ulan. Pagsulod nako sa room nga si Dad ang physician, nakurat ko kay nagpanik na ang mga nurses sa sulod. Gidali-dali dayon nilag tawag si Dad. Critical ang patient sa sulod until nawad-an na sa kinabuhi. Pagawas ana, na si Dad. Nangutan ako niya kung naunsa. Mitubag akong papa nga, "She didn't survive, son. The woman with cancer, she's dead." Pag ana niya cancer, nakauno na ako sa mama ni Sofia. Naluoy ko kung iya man gani jud tong intawong mama maong gipangita dayon nako siya. Taod-taod ana niabot na siya kauban iyang pamilya. Perte jud niyang hilaka. Luoy kaayo. Nisyagit jud siyag taman-taman. Grabe. Wala nako gikaya, ako gid siyang gigakos. After her mom died, I and Sophia became very close. After all this time, si Dad man diay ang physician siyang mama. Niadto ko paglubong sa iyang mama, unya mas nailhan pa nako si Sofia. Buotan kay siya. Responsable kaayo, and the story of her life goes like this. Her mom met this guy when she's just 16. So eventually she got pregnant with Sofia and the irresponsible guy just disappeared. And she was growing up, her mom sustained her needs by working in the States, so medyo sosyalan si Sofia, but the moment she was diagnosed with cancer, she has to work for her mom's medications. Adto na nagsugod iyahang kalisod. Sophia is the kind of a woman who is very rare nowadays. She's a woman of grace and courage. Someone who has a very positive disposition in life and has big faith in God to carry her through. She's that someone who inspires you to be a better person. And that's the reason why I fell in love with her. 4 months after her mom died, I used to visit Sophia's workplace. I became a better man those days. I minimized my time with my friends and did all the best I could to be a better son and a student as well. Sophia keep on motivating me to study harder and pursue my dreams of becoming a doctor. After 6 months of being together, I officially asked her out. For the first time in my life, I courted someone in personal, and she didn't fail me. I was the happiest that day. I gave Sophia the best of me. We became each other's strength. I told my family about our relationship and I saw disappointment in their eyes. "Matt, nganong siya? I mean, you can choose someone better." Mao nay ingon sa akong ate. Then mingon akong mama nga, "She's right, nak. Sophia's not the best for you. You should think about your future with her. What will it look like? Lisod sila status, nak. Nagtrabaho pa gani siya karon. Taas ra ka kaayo para niya, nak." Mitubag ko nga, "Ma, stop it. Stop controlling me. I love her. Okay? And I don't care. Gitarong nako akong pag-eskwela for us. For our future. I choose her. I want her. So back off." My family was against her. Dili siya madawat sa akong pamilya pero mahal nako siya. So nilayas ko sa balay and stayed at her boarding house. Yes, nag-boarding house na siya kay wala na sila nakaabang silang balay sa moto. Nibalhin intawon siya. Ako siyang giingnan sa sitwasyon, unya nakasabot sa siya. Nihilak siya. Naluoy sad ko. Pero ni promise ko nga ako jud siyang ipaglaban bisan unsaon. Nakadecide si Sofia nga moadto siya sa Saudi kay naa siya'y tita didto nga andam motabang. She told me it's the best to do for her to prove something to my parents and to herself also. Bisan sakit man tuod nga malayo siya, wala na lang nako pugngi nga kahibaw ko nga para namo raman sad to. And besides, if magpabilin siya sa Pinas, naa akong parents nga mata pobre kayo. So mao to nga niadto si Sofia sa Saudi. Nag-DH si Sofia sa gawas, guys, and ako nag-continue sa akong med sa Pinas. Wala mi gabuwag gihapon, pero since busy na ko and busy na sad siya, so mao tong panalagsa na lang among communication. Pero wala mi gabuwag. Dayon usa ka adlaw ana, nag-dinner mi sa akong family. Nya naa sa didto ang Chinese family friend namo kauban iyang anak nga gikan pa nag-take og medicine sa US. Si Sandy. By the way, guwapa, bright, almost perfect and very educated po. Kaedad nako siya, so mao to nga gi-introduce me sa akong parents. I find her nice pero tungod kay naa na si Sofia, wala ako ni patol niya. I love her so much bisan panagsa ra intawon siya makalugar og message nako. Then milabay ang panahon, nag-graduating nako og medicine nato. One year na pod since nagkaila mi ni Sandy, pero permi jud mi nga mag-uban kay tig duty sad siya sa ospital nila dad. Nag-close mi and then wala na nako damha na niabot na sa point nga ni confess siya nga naa na siya feelings para sa akoa. Wala ko nakasabot how to decide. Yes, love nako si Sofia kaayo, pero dili sad nako malikayan si Sandy. Gitry nako siya likay pero desperada kay siya to win me out. And she did in the end. Nahilabtan nako siya. Gitaksilan nako si Sofia. 2 years namin ni Cindy. Wala gyapon ako buwagi sa Sofia, pero sukad nagtaksil ko, wala na gyud siya maka-response nako. Pero permi gihapon nako siya nga gihulat. Mahal pa nako kayo siya pero dili nako mabuwagan si Cindy tungod kay daghan na kaayog nakahibaw-an niya kami na. Sa katong nagkakami na, daghan kayog promotions nakuha ko mama. Mas ni adunahan mi og samot, pero kung kasing-kasing, si Sofia gyud gihapon. Niabot na lang og 2 og tunga ka tuig kapin nga wala na nagparamdam si Sofia nako. Nabalakan ako kay delikado biya ang life sa Saudi. Panagsa ra sad sila maka-internet, mao to ako na lang ang nangitag pamaagi nga makontak siya. Niadto dayon ko sila ha. Ug sa dihang na-shock na lang ko sa balita nga ikasal naman siya next week, Mat. Waday ka kahibawo? Natingala kay ko. Unsa? Si Sofia ikasal? Wala ako katuo. Wala ako kasabot, bisan usa ka text wala siya nag-send. Kapin og tuig, bisan usa ka tawag wala. Unya ikasal na day siya? Unsa ni? Taksil sad siya? Galagot ko kayo, perti jud. Gahubog-hubog ko. Mahal kayo nako si Sofia bisan kami na ni Cindy, pero sakit lang nga giilad ra sa diay ko niya. Milabay ang mga adlaw, ug nayo sa kahigayon nga niadto ko sa office ni Mama. Kay nangita ko sa akong passport. Muadto unta ako sa US tuntay ma kay mo bakasyon sa ako kadyot para makalimot ko sa tanan. Sa dihang naa dayon na ni ring nga cellphone. Ako ang gitan-aw og na-shock ko kay dili familiar ang phone. Murag dili amo ah. Karon pa ko kita nga naay ing ato nga phone akong mama. Pagtanaw nako sa inbox, na-shock ko. Kapin libo ang text na Sofia sa kuha. Dayto, gilad siya sa akong ginikanan. Gilad siya nga nag-change kog number, nga naguba akong Facebook, and my parents told her everything about Cindy and I, which basically broke her heart. They even sent our photos together until she gave up on me. Tungod lang sa sayop nako nga desisyon sa pagbinuang niya. Paghuman adto, ako aden siyang gipangita. Nangutan ako og asa siya kaslon or asa siya ron. Kay I want to explain everything about my parents and Cindy. I wanted to take her back. Because after all this time, siya gihapon. And I keep on waiting for her every single day. I love her so much. And I believe it's still not wouldn't lose. I want to fight my love for her, even for the last time. If only I could bring back time and late, I changed all my decisions. But to my desperations, I was 25 minutes too late. Karon, single ko. Nakigbuwag ko ni Cindy, ana ako sa US gapirmi ron. Gawork na ko dere. And I chose to stay here kay wala pa mi nagkauli sa akong ginikanan. Sakit magihapon, labi na kay mahal pa nako kaayo si Sofia. Pero gisayangan nako kay nagpatintal ko. Sa tanang lalaki nga nagbinuang sa mga babae nga nagtinarong ninyo, ayaw hulata nga mapariha mo nako nga nagmahay. Kung nahigugma ka, ipaglaban. Barugi imuhang mga saad. Kas-ara ka makita og babae nga tarong niining kalibutana. Palihog ang pingi kay sa oras nga mawala na siya, magmahay ra ka. To Sophia, you may be married now, but I want you to know that I will wear your love on my finger for eternity. I will wear your love on my finger for eternity. I will wear your name on my heart till I die. Because you're mine. The woman I supposed to marry. You were my forever. But I was too late. Ladies and guys, mao kana ang confession ni Matt. Mo jud lagi na kung nahigugma na gani mo, dili na jud mo magbinuang, di ba? Kay magmahay ra jud mo sa ulahi. Sayang. Sayang jud.